ang atong simbahan nagtudlo nining doktrina nga usa ka Dios, tulo ka personas. Nya usa sa mga teksto sa atong ebanghelyo kini karong atong ibasa, John 14:7-14, nga si Kristo iyang giklaro ngadto ni Felipe nga siya ug ang amahan usara, pero anak siya, amahan tong usa, pero usara sila. Mao na nga kung makakita ta niya, nakakita na sadta sa amahan niya. Kung nakaila ta niya, nakaila na sadta sa amahan. Unya ang iyang gihimong testigos or prueba nga nagkahiusa sila ug ang amahan, mao ang mga buhat nga iyang gihimo niya. Ang buhat nga iyang gihimo matud pa niya, buhat kini sa amahan, pulong kini sa amahan, wa ko'y ako kung dili iya sa amahan. Mao na ang nagpakita dinhi sa kalibutan ang anak, dili na kinahanglang magpakita pa ang amahan. Ngano man kay lagi ang nakakita sa anak, ang nituo sa anak, nakakita og mituo sa Dios amahan. Dingi ay mong tupad ingna nakakita na ka sa Dios amahan. Kay usahay ra ba murag mamugos gyud ta nga makakita ta sa naong sa Dios amahan, dili naman na siya magpakita tungod kay mura na siya nakigkuntis sa iyang kaugalingong naong. Kay ang naong ni Hesus nga nagpakatao, mao naman to ang naong sa amahan, mao na sadto ang naong sa Espiritu Santo, mao na to ang naong sa Dios. Na karon unsa may importante nga motuo ta nga siya Dios. Muna diri sa unang pagbasa, sila si San Pablo ug mga kauban nga mituo sa Dios, nituo ni Hesus nga Dios, nagbuhat sa mga buhat ni Kristo. Kay matud palagi ni Hesus atong ebanghelyo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Ige ikaduhang lingi ingna nagbuhat ka sa mga buhat ni Kristo. Kanang pagpanglaba buhat ba na ni Kristo? Buhat dili. Kanang paglungag buhat na ni Kristo. Kanang pagpamalit og slat buhat ng Kristo. Kanang pagpangural anang agianan sa ibong silingan buhat na ni Kristo. Kanang siging pamalit anang mga gadgets nga bag-o bisag inutang buhat na ni Kristo. Kanang pagpangiskis anang kilay buhat ng Kristo. Maysad bang ato sa ngunahunaon ba? Kanang pag sulob-sulob anang makita anang imo mga puson, imo mga dughan, mga kigol, unsa man na buhat na ni Kristo. Kanang pagsigig simba, pagsigig rosaryo o pagpasaylo sa nakasa nimo buhat ng Kristo. May manday kay mo. Pero kanang sigig simba nya ini kumas misa blidibakay dayon buhat na ni Kristo. Kanang sigig rosaryo nya ini gumag rosaryo mga saba dayon, mamalikas dayon buhat ng Kristo. Amayo kay baw dayon. Nya kumusta man ang imong mga buhat karon? Buhat ba ni Kristo o buhat sa demonyo? Sige mo palit og slat. Uy, pamalit mo daghan uy kay na jutay para kay gatong halin. Kani pasabot ani jutay ra gyud ang nagbuhat sa buhat ni Kristo. Kana bang pagpaambit sa imong kwarta ngari sa simbahan. Bitaw ang atong SBF dag na natayhalin nga 19,502 ka slots, na pay 40,498 ka slots, available tag 500 pesos per slot.
Nya nga to sang special slot nga tiwasono na katong DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength, na natay halin nga 25,858, napay 4,142 ka slots available. Nya naani tag 22 slot challenge nga tag 4,400, na nasa tay 421 ka 22 slot challenge. Nya nga to sang DSAP, ako man tong gipunan og siyam aron makumpletong 200 ka slot hopefully. So karon nahimo ng 193 ka slots, pito na lang ka slots ang kuwang nga tag 500,000 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit nini. Salamat kayo. Makaday kita o makapakpaktas Ginoo, pero nasa nag-text nako nga nailad na po siya sa scammer. So ayaw lang yun mo pataka o kaning padala, labi na mga online parishioners mo padala mo o kwarta dinhi. Siguro agyod nga ang atong official contact persons kani sila si Remedios Ocabang, Edna Barusa, Hinara Laborte, si Bernardo Jacobi, mo ni ato mga contact persons. Ang atong i-flash din sa atong misa, mga contact numbers, mauragin na. Sus na may nihatag ko na og number, paghatag sa number, asangan, text yan ako. Si Kuan may akong ipadadaan pa din, mo ni nga na, naku hindi mani mauingan diri sa akong contact persons. Muna, ang atong generosity, himuan sad na og pangilad sa mga hinanib sa yawa. Tungod kay dinhis kalibutan, doon na manggi masina, doon na mo pahimos, sama sad sa nahitabo sa mga apostoles, diri sa unang pagbasa, gikasinahan sila sa mga tao nga kunuhay mga leaders, mga hinanib di ay sa demonyo. Kini karong mga gubat, kining kagubot, tungod ni sa kadao, kasina, kahangol aning atong mga bahandi nga kalibutanon, nga imbis magbuhat tas buhat sa Ginoo, magbuhat na noon tas buhat sa demonyo. Nya unsa may mahitabo kung kita mutuo na ni Kristo ug magbuhat sa buhat niya, matud pa ni Kristo, mas makabuhat pa mo labaw kaysa akong gibuhat. Si Kristo tulo ra ka tuig ang iyang pagpamuhat, daghan na kay siyag nabuhat. Ang mga santos sa tinud-anay dunay mas daghan pa og nabuhat, sama ng pagpamunyag, pag-ayo og masakiton, pagsangyaw sa maing balita nga moabot gyud ngadto lain-laing dapit. Mao bitaw si San Vicente Ferrer, usa sa mga magsasangyaw nga dako sa kaig na abot. Nya labi na karon ang nataning social media, daghan na kayong magsasangyaw nga ang nabuhat labaw sa nabuhat ni Kristo. Ingnon talang po nga in terms of quantity, tungod kay usa ka sangyaw sama ni karong atong gibuhat moabot man dayon sa tibuok kalibutan. Si Kristo didto raman sa atong lugar sa aning nanang tawag na tog Holy Land, diha raman sila gatuyok-tuyok, pero di na pasabot nga kuwang tong gibuhat ni Kristo. Pero iyang gisaad, kung bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, mahitabo ka na. Ug unsaon man nato pagpangayo sa iyang ngalan, nga ang mga buhat nga iyang gibuhat pangayoon nato nga makabuhat sabta. Kanilang pagpasaylo, kanang pagpasaylo ba, si Kristo nakapasaylo nga wa gyud limit, hastas mipatay niya. Kinsa ninyo dinhi ang nangayo nga makapasaylo lang gyud mo kanunay sa mga tao nga wa gyud mahigugman ninyo. Sige, tasa kamot. Congratulations. Uy, kasagaran nato, di man ta mangayo ana. Ang usa itong pangayoon, Ginoo, usba kining tawhana.
mutahod na unta siya nako, mo respeto na unta siya nako. Mo na itong iampo. Ang atong iampo, makapasaylo ta ko. Kinsa dinhi ang andam nga mo pasaylo og kapituan kapito sa nangabit niyang bana or kung mangabit ang iyang asawa ta sa ngamot. Bantay ano na to. Kinsa ninyo dinhi ang andam nga bisag tamparuson pang naong di gyud masuko ta sa kamot. Kanang ni isas kamot tamparusa dayon. Pero unya na lang taod-taod tingali. Mangandam man sa nakaron. Awa na nag-anam nagkahilis. Kinsa man dinhi ang musugot nga bitayon sa cross niya magsige lang yapog pasaylo ta sa kamot. Awa na nahilis na gyud. Si Maria, ang mahal nga birhen, naliwat sad ni Jesus. Kinsa dinhi ninyong mga ginikanan nga musugot lag kulatahon ang inyong anak, di gyud mo masuko, magsige ra mo pasaylo ta sa kamot. Awa na, nahilis na gyud. Mao na atong pangayuos Ginoo. Mao na atong pangyoon. Kausa si Pedro akong maguwang gisukmag sa among igagaw na tumba in taon lagom pang naong. Nga pag-report na mao na alain-laing reaksyon. Ako sa suko sa ko pero ako yung ipaningkamutan Ginoo in taon. Makapasaylo unta ko ani niya kay si Pedro nakapasaylo raman. Mura ra magwa niya. Okay ra to oy. Mawa ra man ning lagom. Naku pagka Dios no ning akong maguwang. Mao para ba hinoy na paralyzed. Nga ako nangayo sa kus Ginoo, Ginoo in taon makapasaylo lang gyud ta ko ani niya. Nakapasaylo ra sad ko. Ako pang tagaagpan, tagaan pagbugas usahay. Unsay paginahanglan ako pang tabangan. Hangtod ako na sad hinoy hapit patya. Sige lang niya pagpasaylo. Himo raman. Nindot kayo. So ay ninyo. Tistingig pangayo ba? Ayaw pangayo nga mausab ang batasan sa nakapabugat nimo. Pangayoas Ginoo nga sama ni Hesus makapasaylo, makadawat ra gid ta, mutabang ra gid ta bisan pa man o ang iyang batasan, ang iyang binuhatan yawanon lang gyapon. Di lang yapon mo tahod, di lang yapon mo respeto nimo. Mao ni ang mga buhat ni Kristo. O kun ato ning pangayoon sa amahan sa ngalan ni Hesus nga nagsugo nato ani, mahibong gyud ang tibuok kalibutan. Sus og pangayoon lang unta na sa mga leaders sa Russia, sa Ukraine, sa Israel, sa Hamas ug sa kanirong nag-ung-ung na sanggubat ning siging lalis aning China, Pilipinas ug pangayoon lang unta aning ato mga leaders tagai ko Ginoo og kasing-kasing nga mapaubsanon ang kalinaw, ang tinuod nga kauswagan sa kalibutan mahitabo gyud unta. Pero kung magpadayon ning mga garbo karon moabot gyud nga mawagtang tang tanan, mga matay tang tanan. Pero sagdi lang tuwa man sa langit nga nagpaabot. So mientras tanto nawapat ang mga matay, pamalit na lang mo slat daan. Ay na lang mo pag-usik-usik anang himo anang inyong balay, palit yung slat nga naman mawa ra maning tanan hasta kining atong gitukod nga kumbento kining simbahan maigo ra nis missile mawagtang ra maning tanan. Pero ang dili mawagtang ang atong binuhatan, ang atong gibuhat para sa simbahan mo nay dili mawa. Kay matod pa ni Hesus, og dili mo mutuo nako, tuhuin ninyo ang akong mga buhat.